Hi guys! Nasinang bandin sa balay. Ako ay naghatod sa kong anak kay holiday. Si Mama Liling gusto ni siya muuli niya na may bagyong guring. Kani si guring dugay kay ninawag tang si guring mano murag last week pa man ni. Paglarga ni piling murag nagpa ramdam na si guring. Hangtod karon na lang gyapon si guring ano na. Mama Liling di ba muuli manunta ka? Oh, lagi. Oh, Nya. ko niya. Na may kuan pala pason tao sa Gusto ni siya muuli kay wa kunoy hangin o niya kay gingan jangkoy ko na muuli ka ta dugay kuan ra ba kayang hangin kusog pag tanaw niya gani ang buntag tinuod di ay kay walay biyahe niya siya tinuod jud ay way biyahe ganito man pa nito ani siya natanggong sa Hagnaya unya ma. Okay lang. Gwapa gyapon. Laban tayo. Still live. Mga reels ko. Ay, maintain ang Tamaran pagkagwapa. ako pag reels. Ay, di pagtamad-tama, no? Sus, imong buhok ko. Musta na ka mo? Cute-cute si Mama Liling. Live. Antangan? Ay, ginoo ko si Mama Liling. Wata ni Mama Liling, no? Napang pinaana-ana. Okay lang. Nya. Ay, lagi problemahan. Uy, anayo na dito kuno iyahang balay. Sako na sa tuganay. Mo dang akong gibantayan dito na. Ato, istoryahon ang mangita tag-anay usa ka buk diri mao nya to istoryahon. Hoy anay ato ara gud to didto. Kay Kipa ako dito. ingna nga dili pa ku ano nang anay nya moingon dayon anay pa kay mulakaw sa ko. Wa Kwanda mo ng anay basta way tao eh. Sa nang lagi buhat ko. May buhaton sila mo na. nganong anayon man to nga puro man to gahi. Ang nasugdan ba ito ako na ba ito gikuan itarong dito nya sara ka na dito tao nga nagdihok-lihok nasa dingila kwan dito nabalito nga akong bayaran dito sa kuryente duha na ka buwan Di man ka to patlon. potlan gani ay kay ko ni Mo na guys na problema na siya kay napakunog yapon siya diri si Piling na nagsugod na dito og trabaho yang mga anak. Ang iyang bodyguard ni Piling na pa diri tanggong. Kay ngano lain man ang panahon. Uy, diri murarag wala no. Kani init-init karon pero taud-taud ani mo kalit lang ni ngit-ngit. Wa gani ta ka, wa gani ko kahibaw ini gawas na ko naa di ay side nga ngit-ngit didto, ngit-ngit diri. Pareha gahapon init pero mano didto nga side asa. Diri nga side diri sa south. Ngit-ngit siya mano nya. Pagkahapon ang north na sad ang Kusog kayo sa ngit-ngit. hangin. Kusog kayo ang hangin. Mutkalit lang kusog ang hangin. Kwan standby sa kwan Mo nay kuyaw. Kay gani 2 hours ba ya? 3 hours kapin ang diri niya padung Hagnayaw niya. Okay pa diri. Inigabot di nimo dito sa Hagnaya hala. Kusog di ay ang hangin di. Lisod kayo. Matanggong siya dito sa Hagnaya. Ang port ra ba sa Hagnaya dili magpasod. Di magpasod kay adto nila ang mga pasahero sa gawas mura man nagway silbi ilahang ko ano eh. Ang entrance ra ba 25. Di nila pasudlan. di ka dito ka duka-duka Nya. Kung matanggong ni siya dito, sao na lang. Nya. Balik na sa siya diri, di baya sayo ng pagbiyahe padung dito, mao bayay lisod. Sakay kag lancha okay na, pero kung sakay ka og bus 3 hours padung dito siko ko imong tuhod, lisod baya. Mamaliling no. lisod ang magbiyahe ay Si Mamaliling ay sige manibiyay-biyahe, mura na siya. Dora the Explorer. sad uy di sa Dora oy kay kuan na Taman. ang bali gisuportaran ko lang akon anak ang Di memories joke niya pero diri good na. na diri siya sa Pilipinas Joke raman guna ka seryoso sa Dira dali lang Mamaliling, na ako, Mamiling. upod kami pila ka tuig wa ba kami nagkita Nao. why gini ka Nya free ba ya? free pasad Oo, wala nga ning balibaran. pata Tagsara na. aton anak malipay sad uy Ikaw ba yung dura nga no imo manggayo ibutang sa dughan nga dura lang na makatawa bata lang rin ta. ang dura ba No, yan? isa man na siya seryosohon man. Ala nga bisag kinsa siguro nga ingnon ka kuyog ta adto sa kuan sugot jud ka uy free Uy, gud ta. sus, asa ana wa Three- kay sinintabos 3 years man ka man no nagpuyo sa una nga naa ka diri nagbantay ni tata. nagikuan sa akon gi-award 3 years si Mama Liling nagbantay ni Tata Nonoy. Naa siya sa balay pirmi iyang makita mga atop lang bongbong. Nya karon nga naay opportunity nga
kuyugon siya, balibaran. Makita ninyo nga si Mama Liling na lakaw-lakaw siya. Mao na siya, guys. Need sa life, no? Grabe yan. So, may reaction, ma? Ang reaksyon ako, excited ako sa itong mga panahon. Pag uli ni Piling. Sad. Alipay. Uy, way kabutangan sa kalipay. Nga, no? Nagkita sa pila ka years. So, imagine pila ka years. Imo anak, malait sa imo. Yung paghalin perting guulan niya. Last niya, ari diri, 2018. Yan. 18, 19, 20, 21, 22. 5 5 years. Bali na sundan sa akon pan eldest. Pan Ka-4. ika-4 na akon nga babae. Di pa ako Di malalim ba sa usa ka iloy nga kita ka sa imong mga anak ya paghalin ang Napajud ang apo. 1 year pa kapin nya sunod duwa sila. Mao. Ulit taon. Yan na pa jud ang apo, kuyog. No? Sa kinsa siguro, liman ka. Mura kag nagdamguma. Nga daw nagdamgo nya. Nga na, di Dugay mo- isugod pag No? istorya sa imo apo. Di ka kasapa. Usaon nimo pag English ano nimo good. pag- Mamaliling sa sulti, gunsa pero lagi. ganang imo mahuna-hunaan. Mm. Pero, imagine, sing ganun ko, another people. Imagine, dirang Ano say another? Naman ko yung another people, there Mm. sa hotel. Mm. Nya, ano niyo na pag-explicar? Kinanglan, mangita, kagay adiya nga maka-explicar. Pero na-close ba gid sila sa Na-close na iyang ako apo? na ang pinakamagwangan. Bisan pa, goy. Bisan pa nga kanang lahi. Kanang Lahi kuan sila. ba? Ang dugo gad lagi ba, daw magkuhan gayud ba? Pati ang gad ang usa ka apo nga to sa kalula. Mm. Nga, Diba, ang iyang apo naa sa layo. Karon pa sila nagkita nga naay buot. Sus, grabe. Kuha na gid sa grade 9. Mm. Nya ikadog grade. Arang-arang na lang kamagwangan kay nakakugos ka. Pag-ari, 1 year pa siya kapin. Nya Ang ikaduha wa gyud. Wa gayud ay. Wa siya. First pa gyud ninyo kita, pero ang first niya nga anak ni Piling, ni ari diri 1 year kapin. Maura gyapon kay wa man siya memory, wa man siya kanang kuan. Way istorya di pa kay ba Di sayon nga na. Di sayon. Imong apo, dayo. Nanindot yun ang apo na sa impalibot. Kaya mo ikapatagamtam sa ila ba. Ni lahi man, ang di man ta ka Lahi-lahi. dikta Jud. sa Di pagbuot man sa kita Ginoo. Di kita kadikta, nga diri lang kamo minyo. Di kita kadikta, nga amo na imong panahon. Yata nga natong sila ikon kagawasan para ang ila kalipay daw inang ilagad mabatsyagan nga lipay sila sa ila gipili. Bisag ako ay naglisod gani kog start kung unsa. Nya, murag kurik sa nga kung kaduha o kamagwangan nga anak, ang gikapoy pa na sila ma. Dili lang usa karon istoryahon. Kaya ako excited man ko nga mag-istoryay sila. Daw inang ganahan ka ba nga ang nagtindog, magkasuod. Pero wala mi na kuan napakyas kay Nasuod gid sila. kuan man sila. Lang man nagpipangandoy nahimo gayud. Success. Success ang pagkita-kita, nya malipayon. Mao na to guys, nag-share me sa among mga kaagi Mga kato pag kagahapon. uli ni Piling. Kanang mga handumanan sa usa ka awit. Pero may na lang pa. Maricol ba? Oh, may na lang ba kay na ako'y video, di ba? Nindot kayo no. Makita nimo. Amo diri i-play sa TV namo ay. Tan-aw namo. Nindot kay mura rag bago pa nahitabo man no. Saning iri mga bliman. Mura bag karon lang nahitabo gahapon ra. Happy today mo 2 weeks. So mga to guys, salamat sa inyong pagtanaw. Mama Liling, inautunta wala na siguring. Pali na siguring ma. Ako ni Ampo. Ano na to na? Sige, bye guys. Bye-bye. Bye Mama Liling. Bye. Bye-bye.